Gipahinungod ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas ang iyang State of the City address sa nakalas nga mga kawani ug frontliners sa COVID-19. Sa susamang higayon midaig sa mga frontliners nga nagpabiling nakigbatok sa makatakod nga balatian. Si Chona Carion sa report. Giangko ni Mayor Samsam Gulyas nga tungod sa pandemya, daghang mga proyekto sa Dakbayan ang natanggong. Hinuon gitagsa-tagsa sa mayor ang iyang nabuhat pinaagi sa iyang mga programa ubos sa 8-point agenda. Sa natad sa edukasyon, aftercare on the war on drugs, environment, infrastructure, sports and wellness, action agad services, tourism, og disaster preparedness. Apan nakasentro ang iyang soka sa COVID response sa Dakbayan. Hinuon sa pagkakaron, nagkaubos na ang kaso sa COVID sa Dakbayan. Gani ato sa soka, mihalad og pag-ampo ang mayor alang sa mga public servants sa Dakbayan nga nakalas gumikan sa maong sakit. To all the frontliners who fought bravely and fell. To all nurses, doctors, and medical personnel looking at us from heaven, you will all be missed. To all the frontliners still manning the front lines 8 months into this pandemic, we respect you, we appreciate you, and we love you. Si Gulyas nagpahigayon sa iyang State of the City address sa Talisay City Session Hall. Uban ni Rinante Quiñones, Chona Carion, Balitang Bisdak.